Matag. Kauban ang dream boy na di pabitin. BISDAK na gari. Kokoy Martin! Invite niya. Wako na yung boy. Ini ang mga sunatan dili jud mabangbang. Mga sunatan Bisaya nga uri ug wala jud ka pares. Kini ang MOR Tatak BISDAK MOR Tatak. Ay, coach. Uy, maminaw sa imong mga bagot-but. Gamayng bigil kalit dayon masapot. Sige ra ko kahimuot kapoy. Ay, kapoy. Live ko, mag-live ta, coach. Live. Ang ditag tunwa man nakahilati. Ano sa'yo, mga kandeng? Okay kayo. Ikaw akong ipili. Ang Tuson, oy. kay mas kapoy kung wala ka sa akong tupad. Kay ikaw akong kaisukanon nay. Muabot man ang mga pagsulay sa akong duha. Kita mangitaglaing kapoy, mangitaglaing ipabilin. Insugang paghiling ug maay hantod. Maniguang karita, mangitaglaing kay kapoy. Kapoy dita, mangitaglaing kapoy, mangitaglaing ay kapoy. Kapoy dita, mangitaglaing kapoy, mangitag rason. Walay rason aron di ko malipay. Wala man ko'y gugmang pernihay gamay. Basta nilang mawaan Sigurog tanay. kay mas kapoy o sa kapoy kung wanay kita. Kay ikaw. Ang bitang nila sa kulay. Muabot man ang mga pagsulay sa atong buhay. Kita mangitaglaing kapoy, mangitaglaing ipabilin. Insugang paghiling ug maay hantod. Maniguang karita, mangitaglaing kay kapoy. Kapoy dita, mangitaglaing kapoy, mangitaglaing ay kapoy. Kapoy dita, mangitaglaing kapoy, Salamat, Dave. Bilang ang tanan ng tungaanihan. Whether it's good or bad, iba mo rin ang tanan. Shout out mga kapamilya. Shout out sa Makisan diri sa Sado Island, Japan. Shout out niyo magkapame. Salamat kayo. Matagal Bukid doon. Salamat kayo. Tatak BISDAK with Kokoy Martin! Boss, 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 boss laki! MOR Tatak BISDAK. MOR Tatak BISDAK, kapamilya. Kasama nyo na naman po ang inyong nag-iisang dream boy na di pabitin. I am yours truly, DJ Kokoy Martin.
Sige po. Nice to meet you. Bye, Kuya Koy. Ang nasa isip ko ay laging kayo dahil kayo pang dahilan kung bakit ako nandito at nagpapasaya dahil mahal ko din ang trabaho ko. At syempre mga kumila, ako po yung DJ Kokoy Martin na lagi nagsasabi no, oy kay naka-live ang guta karon na first na ako nakabalik og live karon ka pamilya no due to our OFWs na gusto ta madungog ang ato mga Bisaya songs sa laing nasod ka pamilya no kay makapawala dag homesick mo nagatanaw sila sa DJ KOKYMRTI yan DJ Kokoy Martin Facebook page. Maraming salamat, 189,000 likers and 240 followers, 240,000. Ay, maraming salamat. Mostly dira ka pamilya kaya itong mga kamurkada and atong mga pamilya abroad. Kaya nagla-live po ako sa Tagalog po pinagsa pang pamilya ay arong England ba. Happy birthday dahil sa akong pinalanggang pinsan na si Ate Hanili Baltolori Kabahog. Happy birthday ate. Love you so much. Salamat kayo sa support. Kaya nag-birthday mag-pinalive akong ate karon di ay nagkadugay, nagkagwapa. Happy birthday, Ate Jan! More birthdays to come. Sa mga nagsa-celebrate ng birthday today, happy birthday po sa inyo, guys. At syempre, nagbabalik po ang inyong DJ Kokoy Martin para po sa ating MOR TATAK BISDAK. And this time, kapamilan ako yung mga kauban ng mga kamurkada para hisgutanan nato karon ng about na po sa kaning kapoy. Ha, kanang kapamilya, kanus ani mo nasulti si mong kagwalingon nga gikapoy na ka. Na ha, pangutana na to. Kanus ani mo nasulti sa imong kinabuhi nga gikapoy na ka. Okay? Pwede na mag-post sa DJ KOKYMRT yan DJ Kokoy Martin Facebook page. Pwede po i-follow ang akong Twitter, Instagram, same lang akong YouTube channel is DJ Kokoy Martin gyapon mga koy sa tong Koreanong Bisaya. Kokoy Kolokoy vlog. Thank you so much. Medyo seryoso ta nga type diri ka pamilya kay ni uli naman tong aning-aning na ko nga partner gani kasi yan nga kanang sayo pa sa buntag kanang high blood na kapamilya no. Sayo pa sa buntag mura nag kanang nisaka ng kabuhi mga igala. Manang seryoso tagamay nga type karon kay mga love songs man nga Bisaya atong ipang-play karon no. Masig na mo yung mga request, all you need to do mga kapamilya mag-post lamang sa Kuyanatics group page. Ato lang sa Kuyanatics group page mga kois kaya para makita na ko yung mga song request. Nadi sa likod ka pamilya no. Sa mo to? Si Mami. Nadi daghan mi karon ka pamilya kay bisita ko na ay mga taga Tibungko, taga Kalinan, na taga Samal. Grabe ni Brahi pag-barge mga kapamilya para makauban nato diri sa MOR TATAK BISDAK. So now, makauban po din ako kapamilya nga to ang spoken poetry princess na si Inday Barbs no koy kay para nagaanta niya og mga makabago na po kapamilya ng mga hugot lines. Ato nang atangan niya taod-taod. Kung gusto mo mutawag, you can call me up 0907062741 or you can text sa mga greetings po ninyo. I'll be playing the most requested Bisaya song sa ating programang MOR TATAK BISDAK. Tatak lokal. Pwede bang ako na lang mahalin? Puso may maging aking mapersonal ng gata magyalikot ang unito. Okay ra. Hapit na mo mupaulit dihan sa tunggalay. May telenovela sa akong kadrama. Nagsipas pag umatang na bata. Tatak Mindanao. Hi kois. Salamat kayo sa pagpaminaw kois. Mga parking enforcer mga kulumakin, happy birthday. Okay kayo. Salamat kayo. Okay, kamusta na kayo ka? Okay na kayo? Okay na kayo? Salamat kayo. Okay kayo. Pero kahit man tilong ko na lang tanim na hibiling oras ka. Stanley, Cause darling, I'm obsessed with lying. It's myself and Hip-hop
2020. Min Pop 2020. Ato ni Bay. Oh yes mga pamilya, first entry po natin para sa ating Minpop 2020. Ayan, Mindanao Pop. Ito po ay sariling composed at kinanta ng ating mga kapamilya dinhi sa Mindanao mismo. Makaingon tag ato ni Bay. Nga naka the best and talented nga mga Dabawenyos kapamilya, no? Ay labi na diri sa Mindanao kay daghan kay tag mga entries karon nga mga original music mo nang ginatawag nga Mindanao Pop, Min Pop. Kung namoy mga request mga kapamilya, i-post na ninyo dira yung request sa kung saan gusto nyong ma-play og madungog dinhi sa MOR TATAK BISDAK. Ang feature na to karon ang Rason, Kent Charcos. Kung ako'y katingalahan, kung ikaw na ang istoryahan, bisag makadlawo na, di ko kibaw mo undang. Mura ko kibayo sa kawanangan, sadyang masampit ang imong ngalan. Nakay spoken poetry, Barb. Tuon ko pang himasa, lagi na ikaw makikita. Bisan perting ikama, di ko kabati tulusa. Hi guys. Makita kang dating sira, hanggang bitaw ka ng muhilag ka. Akong dakong pangandoy nga kita, magtugay hangtod mga matay. Lupig pa'y telenovela sa akong kadrama, lagsik pas pag umatang nga bata. Matud pas mga chismosa, ako kuno na unsa, kay di kuno ko ing ani sa una. Ikaw ra may rason, tuyuning pahiyong pusa ikaw tuyunda. Okay kayo, busog na kayo ko, natukan ko. Okay kayo, Ate Ambernica, salamat kayo. Juliet, thank you kayo. Tisa Maitong, salamat kayo. Lupig pa'y telenovela sa akong kadrama, lagsik pas pag umatang nga bata. Matud pas mga chismosa, ako kuno na unsa, kay di kuno ko ing ani sa una. Lupig pa'y telenovela sa akong kadrama, lagsik pas pag umatang nga bata. Matud pas mga chismosa, ako kuno na unsa, kay di kuno ko ing ani sa una. Ikaw ra may rason, tuyuning pahiyong. MOR TATAK BISDAK. Tatak Bisdak with Kokoy Martin. Bus, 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 bus dakin.
At ayan po mga kapamilya ang ating rason. Min Papa entry po yan kapamilya. At nako, mapapanood nyo po yan sa finals kung sino po ang most requested Min Pop song of the year. Siyempre mga kapamilya, pinaagis yung boto, pinaagis sa inyohang request kung gusto nyo madungog din sa MOR TATAK BISDAK. Pero everyday kapamilya, Mondays handod Sunday, madungog ninyo atong Mindanao Pop entries. Kung asa composed by our very own Mindanawon. Palakpakan na to itong mga composer. Karon kapamilya na ako mga kauban. May interview sa akong pinalive, no? Unahon ako si Jeremy dire ang taga-Samal kapamilya. Kaya nga ito mong question of the day, kanus ani mo nasulti si mong kinabuhi nga gikapoy na gyud ka. Nahon na to sunod kay si Mami Melody nga mo greet kay Danley, no? O mo PM day kay Danley. Di daw na ako mabasa daw kay busy kay ko. Ay parikoy unsay masulti nimo bahin ni nga to ang hisgutanan karon sa kapoy. Kanus ka nakaingon sa mong kinabuhi nga gikapoy na ka. Para sa ako katong sikog hulat. Hala ka. Ay! Kapoy ka sa feeling Kapoy ka sa feeling na di pa hulat pa jud ka nya. Wala ra dito. Magipaasa ka. Gipaasa ra ka sa wala. Kahapdos. Ngayon. So mo to nga maingon nimo nga gikapoy ka tapos unsa man to wala na ka nag gipas imo nang gi-let go kay gikapoy naman ka. Murag ana jud ya. So pag human ni ato nakakita nakaglain kay naka-let go, naka-move on naman ka. Wala pod. Kapoy na pod, no? Kapoy na yung gugma-gugma yung ngapon, bulag. Ayan po. Di ba? Pangutanaw na ko po si Mami Melody. Mami Melody. Guys, basig na pwede po ka dire. Masig asa mo gusto gud. Kamo gibahala agud. Ayan, kanusa maka nakaingon Mami Melody nga gikapoy na ka. Kadto nga time ko yung sakit ko tapos mga 3 days siguro to kanang nga natili na ko nga kapoy gud siya, kapoy gud ko. So unsa man to wala nagatiman nimo kay grabe man kakapoy nimo. Unsa man to nang hagbas ka no? Dili ko kanang kalintura. pero taas akong dugo 180. Agoy ning high blood oo. Pila ka minuto nga matad ako hospital kay pa-check up na ko niya. Kaloy sa Ginoo, naman si Sis Renela. Oo. Pero ko nag tambal para mauli-ulian ka. Naulian jud ko to mga minutes lang. Nagbaba niya kung pananaw klaro na siya. Katuwa ko tambal. Hanap ni siya koy. So makaingo kasi mo kaugalingo ato nga time nga kapuyan na ni. Ko yo, nya ko nga Ginoo kanang ikaw ginasay sa tanan. Kaya mo to Ginoo ko pagampo. Bisat ka na layo di ka sa imong balatian. Panahon na nga na kanang ginawan lagi makatabang ni mo kay kung wala pa. Bisat ka na kilapin. Dito kasi Danli, hi, yung baby ni mo. Ato natakalina nga kay MOR karon kabalo ko. Kailan mo sa kuha. Salamat sa pagpaminaw sa MOR. May isa kay. Nalagi na ko sa dalan, uy MOR. Uy so. Uy MOR. As in mami? As in. Wow. Namong nilaludan gani koy. MOR bina siya. Wow, salamat. Si Tata. Plus, si buhi po ni Tata ate. Ay mami. Buhi kayo oy. Kumusta mo na ta? Ako yawon tatagapon. Tata, kumusta mo na ta? Kay MOR sila tanan. Salamat. Ayan man to. Salamat sa Ginoo nga. Na bisan pa magniabot sa punto sa kinabuhi nga gikapoy ka. Nikamot gyapon ka nga kaning magkuan kigbisog no sa mga problema no. Salamat po sa mga tao nga nagmahal sa kuha. Mao na to siya koy. Salamat kayo. Panawagan mi sa tanang mga naminaw nga kung namoy matabang. Joke lang. Salamat kay Mami Melody no. Ako mga Happy New Year and Happy Valentine's. Ay, dre, si TJ. Okay, ato ning tagaan. Go TJ. Kano sa man nimo na ingon nga gikapoy na minimo. Gikapoy na ka TJ. Gikapoy na kasi mong live TJ. Kano sa man? Tung nagbilar ka. Tapos noon sa di ka tong pagbilar nimo. Siyempre wa kay tulog kapoy, medyo mo tulog. Ngano nagbilar-bilar man ka dito TJ? Siyempre kuan. Mingaw man ang kuan. Oh. Ang bangkiruan. Nya, ngano mingaw mong bangkiruan? Asa may mga tao dai? Layas na oy. Nang layas na, so gikapoy ka dito bantay kay nabilar ka. Pero para tulo ra magugpaan. Unya. Mga buntag. Buntag na nya. Unsa may imong gibuhat ato kay para di na ka mabilar?
Sobrang kadali. Siyempre matulog pa rin man bilang. Ano sa man si Gino? Pagpahulay sa dong kay murag kapoy ka dong. Ayan po mga pamilya, no? Kauban po na ko si Inday Barbs. Okay, si Inday Barbs na siya ka nagiandam para sa tuwa ka pamilyang spoken poetry. Palakpakan natin ating Princess of Spoken Poetry ng MOR, Inday Barbs. Okay, ready na ba Inday Barbs? Yes, always ko ready. Ayun. Pasok! Kana. So, kani siya nga piece, para din siya sa mga taong magselo sa usa ka tawo nga walay sila. Ay, ay! Lain na mo nang nagsilo sa way sila, oy. Sige. So, ang title ani kay Tama, wala man di ay kita. Kabalo ko o kabalo ka, nga ang gugma sama sa ulan, di gyud mapugngan. Ug ang gugma sama sad sa chewing gum, permero tamis magkadugay mo tabang. Ug ang gugma sama sa init nga kape, lami kaysa pamati kay hastang inita pero mubot jud ang panahon nga kung sa una init pa pero magkadugay mupugnaw na siya kay di ay lahi na iyang ginapangita. Wa ko magtahom nga ikaw akong makaila. Kaysa kadaghang tao dinhi sa kalibutan sa imo jud ko nakatsamba. Hantod sa nagkailata, nagauban-uban na ta, nagastoryahanay tang duha og hantod sa naa na ko'y feeling sa imuha. Kay kung maguban manggud tang duha ginatagaan ko nimog importansya ambot. Unsay pasabot ana imong ginapakita kay ako baya aksyon nag-asa. Pag makita ti ka lahi ra jud akong katawa. Kay pagkauban nako akong barkada. Kusog kaayo ko mo katawa pero tong pag-abot sa imo. Pahiyom ra jud tawon ko kay maulaw ko nimo. Kay hinumdum lang ko tong naguban tang duha. Malipayon kaayo ta ma-feel jud nako nga naga-care ka sa kuha. Mauganing samot ko kaduol sa imuha. Kahinumdum ka tong nagsabay ta. Holding hands pa jud tang duha. Sweet pata sa chocolate nga gikan pa Australia. Mas muduol pa ang amiga sa ato kaysa sa asukar nga naa sa inyong kusina. Di ko kahimutang og di ka makita mura kag utang, permit ko nimo gahuna-huna. Mupahiyom lang gani ka, nag-heart-heart na akong mata. Magselos ko pag sa imo daghag mo duol, maglagot ko og maguol. Sa text og sa messenger, dili dayon ma-replyan kay di ay daghan kag giigat-igatan. Abi nako ang gugma murag utang, walay kahumanan. Apan nasayop ko, kay ang gugma di ay murag load. Bisan pag unlimited ka, gina-extend nimo ang balance nga sobra. Moabot ra gihapon ang panahon sa expiration. Kalimot ko, wala man di ay tay relasyon. Abi nako ako ra, isa ra di ay ko sa nakagusto sa imuha. Ug bisan kanus dili ka makuha. Selos pa ko, tama, wala man di ay kita. Ayay! Hala, kahod. Palakpakan natin si Inday Barbs kapamilya, no? Oo. Silos pa ka. Wa man day kita. Ikaw ram day nakahibalo nga uyab mong duha. Ug mo na tong next song kapamilya. Ako ray nahibalo nga uyab na ta. Ayay! Sa kadukay na natong nagkauban, sa sulod sa pila kang mga katuigan, dili na ko mahikalimtan ang matamis na tunghan dumanan. Ang oras di lang nato panong balingon, ang tumaabtan lang taong kabuntagon. Kumukaon ka duman kitang panihapon, isag ako lang ang permito oras mong bon. Okay, basta malipay ka o makita lang di ka mo katawa. Ang kakapoy sa lawas mawala ra, basta kuyog lang ang akong gihiguma. Pero kay hantod karon ami kara gihapon ta, kay dili na ko makaya kung saon pag
mahadlok ako, basin ug mulikay ka, iparot na lang kahana ko, ningon ako sa dakong bato, ako ay nahibalo nga uyab na ta. Tatak Bisdak with Kokoy Martin! BISDAK! MOR, Tatak, Bisdak. This segment is brought to you by Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Head and Shoulder. 100% dandruff-free hair. Pagising sa umaga o anong saya, nandito na pala ang aking padala. Negosyo ko'y umaasenso, sa mabilis ninyong servisyo. Basta't sa padala, DJRS Express mo na. Basta't sa padala, DJRS Express mo na. MOR 101.1, okay kayo! Hi! This is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3 T. Like father, like daughter. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Jolly Savers ay Asa may nagpupugay check sa mo, mga ah? tapang nating office mates. Si Andres, hindi umaatras na nag-i-invite lumabas. Kahit kapos ang budget, lunch out siya. Ang laging sigaw niya, sugod mga katipid! Tapang ni Andres. Walang takot sa lunch out ang naka-Jolly Savers. Yum Burger, 35. Burger Steak, 50. Jolly Spaghetti, 50. Prices vary. Sulit sarap bestsellers, Jolly Savers. Call #87000 and order your Jollibee favorites now. Jollibee, sulit sarap bestsellers. Basta lagundi, Lameh. Uy, hala! Ang mga chismosa sa bukana! Naka-MOR port! Okay, kayo! Miss, usa ka germicidal soap gani? Diin man diri. Katong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, plus Grabe, oh. 186 tambal sa diarrhea, plus 1,500 doktor ug ospital. Suma total, 1,700 pesos kini tanan. Pwede ninyo na anak kung gipalit nimo katong ubang sabon diha. So don't compromise. Trust